TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. Mga residente sa danger zone sunod nga makapahimulo sa free housing sa Asinso. Plano usab nga i-resettle sa Asinso Osamis Administration ang mga residente sa Osamis nga naa sa mga danger zone o delikado nga lugar sama sa dapit sa Suba ug Sapa. Nagkanayon si Mayor Indy Waminal nga ang reclamation area gihapon sa barangay Malaubang mao'y posibleng dapit kundiin i-resettle ang mga pamilyang Osamisnon pinaagi sa libreng pabalay sama sa napahimudsan karon sa mga miyembro sa Propusi. Nasayod ang administrasyon nga daghan kaayong pamilyang Osamisnon nga nag-antos sa informal nga mga balay o nahimutang sa mga lugar nga dili angay balayan. Ang mga libreng pabalay mao'y usa sa mga programa sa o nga iprioridad sa Asinso Osamis Administration. Hangyo lang sa mayor ngadto sa mga pamilya nga maapektuhan o makabenepisyo sa proyekto nga sundon lang ang posibleng mga awhag sa administrasyon gumikan kay kaayuhan kini sa kinatibuk-an. Gusto ta mo, mahimo mo, makita mo sa tibok Osamis. Isip mga ehemplo, no? Kay dili lang naman ang kamo sa taga Malaubang ang angay ibalhin gyud nato, no? Kay pipila pa ka mga kaigsuonan nato sa tibuok syudad. Nagpuyo karon sa mga peligro. Pipila pa ang mga kaigsuonan nato nagpuyo sa mga hazard zones o sa giingon pa sa balaod mga salvage zones nga gamayng ulan, gamayng storm surge, wata kabalo unsay may tabo sa ilang gipangpuy-an, no? Ato silang ipasabot nga pag-abot sa panahon nga kita na po'y moingon sa ilaha, kamo na pod mo'y sunod balayan, pwede ba mohawa na mo sa inyohang gipiligro nga gipuy-an? Total, kami inyohang mga lideres, no, tabangan man ginanamo nilang Vice Mayor Bibi, ang atuang mga councilors, no, kang Kong Ando, kang Gov Henry o ang atuang provincial board nga mabalayan tong angay pabalhinon, no, muhulat lang ug musabot. Kay kung moingon mig kailangan mo balhin para na sa inyong kaugalingang kaayuhan ug naglantaw mi naning kamot mi nga makahimo gyud og insaktong panimalay sa inyo ha nga ihatag namo libre, no? One TV Patrol.